Tanggubanon, Misa Misnon. Ready na, ready na? Pagbukas sa night market sa Tangub City, bibo, sadya ug gidagsa sa mga katawhan. For more, let's watch this. Gidagsa sa katawhan ng opisyal nga pagbukas sa Tangub City Night Market nga gipahigayon ni atong Enero 23, 2026 atubangan sa Prince Hypermart. Gisugdan ang kalihukan sa musical presentation sa Rondalia, gisundan sa pag-ampo ug panalangin nga gipanguluhan ni Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan. Ana usab ang mga opisyales sa syudad sa Tangub ingon man ang mga empleyado sa nagkalain-laing departamento. Gikahimutan sa mga nanambong ang mga sayaw ug pasundayag gikan sa Market Vendors Association, Barangay Size BHW ug Barangay Maluro, gisundan sa usa ka mass dance. Ang hudyaka sa Tangub Night Market abri matag Biyernes, Sabado ug Domingo gikan alas 5 sa hapon hangtod alas 12 sa tungang gabii. Ug gilauman nga makatabang sa pagpalambo sa lokal nga negosyo ug panaghiusa sa komunidad. Kini sa Rica Mabaso para sa yanong balita sa Senso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rika. Bible Basic Seminar gilunsad sa LGU Tangub aron mapalambo ang disiplina, integridad ug espiritual nga aspeto sa mga empleyado. Alang sa dugang detalye ato kining saksihan. Gilunsad sa lokal nga pagamhanan sa syudad sa Tangub ang Bible Basic Seminar isip kabahin sa pag-obserbar sa National Bible Week. Kini nagpakita sa paggiya sa mantra sa syudad nga una ang Ginoo ug nagtumong sa pagpaligon sa espiritual nga kahibalo ug pagpalalom sa pagsabot sa pulong sa Ginoo sa mga empleyado. Ang maong seminar gisugdan ni atong Enero 26 ug magpadayon hangtod Pebrero 3, 2026. Gibahin sa 5 ka grupo ang mga empleyado aron hapsay ang pagdumala ug aron masiguro ang partisipasyon sa tanan. Sumala sa LGU, ang kalihukan nagtumong usab sa pagpaligon sa moral ug espiritual nga pundasyon sa serbisyo publiko ug sa pag-awag sa mga empleyado nga ipadayag ang mga prinsipyo sa Biblia sa ilang trabaho, relasyon ug pag-alagad sa katawhan. Para sa yanong balita sa Asenso TV, Panfi Blasel Alforque, una ang Ginoo. Dagang salamat, Panfi. 9 days novena mas gipahigayon sa LGU Tangub alang sa debosyon o kapistahan ni Senyor Santo Niño. For more, let's watch this. Malampuson nga gipahigayon ang siyam kaadlaw nga novena mass isip kabahin sa pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Kini gipahigayon sa People's Gym nga gitambungan sa mga empleyado sa lokal nga panggamhanan sa Tangub. Gitambungan sab kini sa mga opisyales sa pipila ka barangay nga nagpatron kang Senyor Santo Niño. Ang ilang partisipasyon nagpakita sa ilang dako nga suporta sa kalihukan sa simbahan ug ingon man sa syudad. Ang novena mass nahimong simbolo sa panaghiusa, pagtuo ug paglaom sa katawhan sa Tangub. Padayon ang panawagan sa pag-ampo ug pag-alagad nga may usa ka tumong nga sa tanang buhat ang Dios kanunay unahon. Uban sa giya sa balaang bata, mas lig-on nga atubangon sa syudad ang mga hagit ug mas mapalambo ug moasenso pa ang Tangub City. Kini sa Rica Mabaso para sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rika. Mayor Ben Canama nagpadayon sa iyahang misyon nga mao ang paghatag og bili ug pagmahal sa katawhan. Alang sa dugang detalye ato kining saksihan. Padayon ang panguna sa lokal nga pagamhanan sa paghatag og biliw pagmahal sa katawhan, pinaagis sa malinawon, matinud-anon ug matinabangong pag-alagad. Sa tanang programa ug inisyatibo sa dakbayan, gipasiugda ang kaayuhan sa katawhan isip sentro sa serbisyo publiko. Ang liderato sa syudad nagpadayon sa pagpatuman sa mga proyekto ug serbisyo nga nagtumong sa pagpalambo sa panginabuhian, kahimsog, edukasyon ug kaluwasan sa komunidad. Pinaagi sa maayong pamalaod ug bukas nga pakig-alayon sa mga sektor sa katilingban, mas napaligo na pagsalig ug panaghiusa tali sa gobyerno ug katawhan. Gipasiugda usab ang pagkamahinatagon, pagkamatinabangon ug respeto sa dignidad sa matag usa, labi na sa mga kabus ug nanginahanglan. Ang maong direksyon sa pagdumala nagpakita sa tinuod nga diwa sa lideratong nag-alagad, lideratong nagtan-aw sa katawhan dili lang isip benepisyaryo kundi isip kauban sa pag-uswag. Sa padayon nga misyon sa paghatag og bili ug pagmahal sa
katawhan, ang lokal nga pagamhanan naglaom nga mas lig-on pang matukod ang usa ka syudad ingon man probinsya nga malinawon, malambuon ug malipayon. Para sa yanong balita sa Ascenso TV, Panfi Blasel Alforque, una ang Ginoo. Daghang salamat, Panfi. Kapistahan ni Senyor Santo Niño Bibo nga gisaulog sa LGU Tangub. For more, let's watch this. Bibo ug sadya ang gisaulog sa dakbayan sa Tangub ang kapistahan ni Senyor Santo Niño nga nagpakita sa lig-on nga pagtuo, panaghiusa ug pagpasalamat sa mga Tanggubanon. Ang selebrasyon gipahigayon sa People's Gymnasium ug gitambungan sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan, mga empleyado sa LGU, kabatan-unan ug katawhan gikan sa nagkadaiyang sektor. Ang kalihukan gisugdan sa misa nga gipangunahan sa mga pari sa Archdiocese, diin gipasiugda ang mensahe sa pagkamaobsanon, pag-alagad ug pagsalig sa Dios. Sumala sa mantra nga una ang Ginoo. Gisundan kini sa sinulog presentations nga nagpakita sa kultura, pagkamamugnaon ug malawom nga debosyon sa Tanggubanon ngadto sa balaang bata. Ang maong pagsaulog nahimong simbolo sa panaghiusa sa komunidad ug sa padayon nga pag-ampo alang sa kalinaw, kauswagan ug panalangin sa dakbayan. Pinaagi sa masadya ug makahuluganon nga kapistahan ni Senyor Santo Niño napaligo ng pagtuog paglaom sa katawhan sa Tangub. Kini si Rica Mbaso para sa yanong balita sa Ascenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. LGU Tangub nga gipanguluhan ni Mayor Ben Canama, Vice Tito Desina ug mga city officials, department heads and division chiefs miduyog sa gipahigayon nga necrological service alang kang Mamang Narcisa Naron. Alang sa dugang detalye ato kining saksihan. Ang lokal nga pagamhanan sa syudad sa Tangub nakig-uban sa pamilya ug mga hinigugma sa paghinumdum ug pagpasidungog sa kinabuhi ni Mamang Narcisa A. Naron o mas naila sa kadaghanan isip Mamang. Gipadayag sa lokal nga pagamhanan ang ilang pag-ila ug pasalamat sa kinabuhi ni Mamang Narcisa nga nahimong ihemplo ilabi na sa pagserbisyo. Ang iyang pagkamahinatagon ug walay pagduha-duhang debosyon sa pamilya ug komunidad nahimong inspirasyon ug giya sa daghang kinabuhi. Ang iyang panulundon magpabilin sa mga kasing-kasing sa tanan nga iyang nahikap ug nahigugma. Padayon ang panawagan sa pag-ampo alang sa iyang kalinaw ug alang sa kalig-on ug kahupayan sa mga nahibilin niyang mahal sa kinabuhi. Para sa yanong balita sa Ascenso TV, Panfi Blasel Alforque, una ang Ginoo. Daghang salamat, Panfi, para sa ato ang feature story for this episode. Kakugi ug sakripisyo ang istorya ni Ma'am Vicky Berrioso, head sa Tangub City, Peso. Si Ma'am Victoria Vicky Sabsal Berrioso, 41 anyos, na tawo ni adtong December 6, 1984, usa ka inahan sa 5 ka anak ug karon nag-alagad isip department head sa Public Employment Service Office or PESO sa LGU Tangub. Lumad sa Barangay Bintana, Tangub City, siya usa ka graduate sa Bachelor of Science in Information Technology major in Electronics sa Northwestern Mindanao State College of Science and Technology or NMSCST. Bisan pa sa iyang technical nga background, gipili ni Ma'am Vicky ang serbisyo publiko nga nagsugod sa iyang formal nga pag-alagad sa LGU Tangub niadtong tuig 2022. Ang iyang kasinatayan sa pribado ug kooperatibong sektor naghimo kaniya nga andam sa pagpangulo ug pagdumala sa PESO. Isip head sa PESO, ang iyang mga plano ug stratehiya nakafocus sa employment facilitation ug livelihood development alang sa mga Tanggubanon. Lakip niini ang Career Development Support Program or CDSP alang sa grade 10 ug pre-employment program para sa mga grade 12, job fairs, local recruitment training ug skills training kauban ang TESDA. Isip usa ka leader, iyang gipasiugda ang fairness, panaghiusa ug output-based determination sa pagtrabaho. Para kaniya, ang kalampusan sa usa ka departamento nag-agad sa kooperasyon ug paglahutay sa matag miyembro sa team. Matod pa ni Ma'am Vicky, dili gyud mahuman ang bulahaton sa usa ka departamento kung walay tabang, panaghiusa ug pagsinabtanay sa imong mga kauban. Dugang pa niya, we are here on earth because of His goodness. Usa ka pahimangno nga ang matag paningkamot, pagsulay ug kalampusan, usa ka gasa sa Ginoo ug usa ka paagi sa pag-alagad sa isig katawo. Para sa yanong balita sa Ascenso TV, Panfi Blasel Alforque, una ang Ginoo. Daghang salamat, Panfi.
Kapitan Federico Balatero ang maabtikong amahan sa Barangay 2. Dili tanang lider na tawo nga adunay damgo nga mosulod sa politika. Alang kang Barangay Captain Federico Katipay Balatero, ang pagserbisyo sa katawhan usa ka panaw nga miusbaw gikan sa paningkamot, pagtuo sa Dios ug tinuod nga tinguha nga makatabang sa isig ka tawo. Si Kapitan Federico, 57 anyos, na tawo ni atong April 24, 1968, minyo siya kang Priscilla Lanzado ug sila gipanalanginan sa tulo ka anak nga pawang minyo na karon. Sa laraw sa edukasyon, siya usa ka undergraduate. Nagsugod siya sa pag-eskwela sa Bohol sa Corsong GRCO, dayon mibalik sa Tangub ug mipadayon siyang pagtuon sa Misamis Institute of Technology apan wala siya makahuman sa kolehiyo tungod sa mga kahimtangan sa kinabuhi. Sa wala pa mosulod sa politika si Kapitan Federico, nagtrabaho sulod sa 13 ka tuig sa Department of Public Works and Highways or DPWH, didto napanday ang disiplina ug kusog sa pagpanarbaho. Wala gyud sa iyang hunahuna ang pagdagan sa eleksyon, apan tungod sa pagdani sa usa ka tawo ug sa pagsalig sa mga lumulupyo sa ilang barangay, misulod siya sa politika. Sa grasya sa Dios, siya midaog isip barangay councilor sa Barangay 2 ug nagserbisyo sulod sa duha ka tuig. Niadtong 2022 nga eleksyon, napili siya isip barangay kapitan. Isip usa ka leader nga nagtuo sa servant leadership, kanunay niyang ipahinumdom sa iyang konseho nga ang ilang katungdanan maong pagtuman sa tawag sa serbisyo. Matud pa niya, sa matag higayon nga adunay tawo nga mangayo og tabang, obligasyon nila nga motubag ug motabang kutob sa ilang mahimo. Dili lalim ang iyang pagserbisyo isip barangay kapitan. Daghan siyang giatubang nga mga hagit ug kritisismo. Bisan pa niini, iyang giatubang ang tanan sa kalinaw ug hapsay nga pagdumala sa impormasyon. Nagtuo siya nga ang iyang ginabuhat, ang iyang trabaho sumala sa katuyuan niini ug nga ang tanang kalampusan nagagikan sa grasya sa Dios. Sa iyang termino, nakita ang pag-uswag sa Barangay 2, lakip sa mga natuman nga proyekto, mao ang reconstruction sa covered court, ang pagbutang og deep well sa matag purok ug ang pag-instalar sa mga streetlight ug kahayag sa boulevard alang sa kaluwasan ug kahayag sa komunidad. Dili usab kutob dinhi ang iyang mga plano, lakip sa mga umaabot nga proyekto ang pagpaayo sa mga purok in coordination sa City Engineering Office, pagbutang og CCTVs, duga nga patubig ug pag-instalar og duga nga solar lights aron masiguro ang kaluwasan ug kaayuhan sa mga residente. Ang istorya ni Kapitan Federico Katipay Balatero, usa ka hulagway sa usa ka leader nga wala mangandoy sa gahom apan mipili sa pag-alagad. Usa siya ka ehemplo nga ang tinuod nga serbisyo nagagikan sa pagpaningkamot, kalinaw sa hunahuna ug pagtuo sa Dios, mga bili nga nagpadayon nga nagiya sa iyang kinabuhi ug sa iyang pagserbisyo sa Barangay 2. Kini si Rica Mabaso para sa Yanong Balita sa Asenso TV, una ang Ginoo. Thank you so much, Rica. Hello! Para updated gyud ta sa mga balita o mga good news, keep posted gyud ta kanunay ha sa ato ang FB page, sa City Documentation Office, DX City 106.5 FM Tangub City, sa Asenso TV, ug tutok gyud ta kanunay sa ato ang TV Channel 16 sa Unique Cable, ug sa DX City Radyo Pilipinas 106.5 FM. Mao kadto ang atong mga balita, mga updates, mga kasayuran nga angay natong masayran. Kay kini adunay kalabutan sa atong pagkamisamisnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Daghang salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw ug pagtan-aw. This is Yanong Balita sa Asenso TV Year 2. Ako po si Maricel Mercader Nueva saying, amping kanunay and be happy.